Josue 24. Gitigom ni Josue ang tanang banay sa Israel didto sa Siquem. Gitawag niya ang mga pangulo, ang mga kadagkuan, ang mga maghuhukom, ug ang mga opisyal sa Israel, ug nanuol sila sa atubangan sa Dios. Giingnan ni Josue ang tanang katawhan. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga Dios sa Israel. Kaniadto ang mga katigulangan ninyo nagpuyo tabok sa suba sa Euphrates ug nagsimba sa laing mga Dios. Usa kanila mao si Tera nga amahan ni Abraham ug ni Nahor. Unya gikuha ko si Abraham gikan sa yuta tabok sa Euphrates ug gidala ko siya ngadto sa kayutaan sa Kanaan. Gipadaghan ko ang iyang kaliwat. Gihatag ko kaniya si Isaac, ug kang Isaac gihatag ko si Jacob ug si Esau. Gihatag ko ngadto kang Esau ang kabungturan sa Edomea, apan si Jacob ug ang iyang mga anak nangadto sa Ehipto. Unya, gipadala ko si Moises ug si Aaron, ug gihimo ko ang dagkong katalagman sa Ehipto. Ug unya, gikuha ko kamo. Gikuha ko sa Ehipto ang inyong mga amahan ug miabot sila sa dagat nga pula. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon pinaagi sa mga karwahe nga ngadto sa kadagatan. Sa dihang mainiton silang nagampo kanako aron magpakitabang, gibutang ko ang kangit-ngit taliwala kanila ug sa mga Ehiptohanon. Gilumsan ko sa dagat ang mga Ehiptohanon. Nakita ninyo ang gibuhat ko sa Ehipto, ug dugay kamong nagpuyo sa kamingawan. Unya, gidala ko kamo sa yuta sa mga Amorihanon nga nagpuyo sa silangan sa Jordan. Nakigubat sila kaninyo, ug gipadaog ko kamo. Gipanag-iya ninyo ang ilang yuta ug gilaglag ko sila, samtang kamo midasdas. Unya si Balak nga anak ni Sifor ug hari sa Moab, nakigubat sa Israel. Nagpadala siya ngadto kang Balaam nga anak ni Beor ug mensahe nga naghangyo kaniya sa pagtunglo kaninyo. Apan wala ako mamati kang Balaam, busa gipanalanginan kamo niya ug giluwas ko kamo gikan kang Balak. Mitabok kamo sa Jordan ug miabot kamo sa Jericho. Ang mga tao sa Jericho nakigubat kaninyo ingon man, ang mga Amorihanon, ang mga Peresihanon, ang mga Kanaanhon, ang mga Hitihanon, ang mga Gergasihanon, ang mga Hibihanon ug ang mga Jebusihanon. Gipadaog ko kamo bato kanila. Gilisang ko ang duha ka haring Amorihanon aron maabog ninyo sila. Dili kini tungod sa inyong mga espada ug pana. Gihatagan ko kamo yuta nga dili kamoy nag-ugmad ug mga syudad nga dili kamoy nagtukod. Namuyo kamo didto ug nagkaon sa mga paras ug mga olibo nga dili kamoy nagtanom. Mipadayon si Josue. Busa, simbaha karon ang Ginoo, ug pagmatinud-anon kamo sa pag-alagad kaniya. Kalimti ang mga Diyos-Diyos nga gisimba sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia ug sa Ehipto. Pag-alagad kamo sa Ginoo. Kung dili kamo andam sa pag-alagad kaniya, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaron ninyo. Ang mga Diyos-Diyos ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia, o ang mga Diyos-Diyos ba sa mga Amorihanon dinhi sa yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan alang kanako og sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Ang mga tawo mitubag, dili gayud kami mobiya sa Ginoo o moalagad sa laing mga Diyos-Diyos.
Ang Ginoo nga atong Dios nagluwas sa atong mga katigulangan ug kanato gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto. Ug nakita nato ang mga milagro nga gibuhat niya. Gilikay kita niya sa kadautan bisan diin kita paingon. Taliwala sa tanang kanasuran nga atong giagian. Sa atong pagdasdas, giabog sa Ginoo ang katawhan. Ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa kayutaan. Busa, mag-alagad usab kami sa Ginoo kay siya, amo mang Diyos. Giingna ni Josue ang katawhan. Dili kamo makaalagad sa Ginoo kay Diyos siya nga balaan. Abubuhuan o dili mo pasaylo sa inyong mga sala. Kung mubiya kamo sa Ginoo ug moalagad sa laing mga Dios, kaligot-gutan gayud kamo niya og silutan. Iya kamong laglagon bisan kun kaniadto gikaluy-an kamo niya. Mitubag ang katawhan. Moalagad kami sa Ginoo. Busa miingon si Josue. Kamong tanan mismo mao ang mga saksi sa inyong hukom sa pag-alagad sa Ginoo. Ug mitubag sila kaniya. Oo, mga saksi kami. Kung mao kana, matod ni Josue, isalikway ninyo ang inyong mga Diyos-Diyos ug isaad nga ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, maulamay inyong alagaran. Mitubag sila kaniya, alagaran namo ang Ginoo nga atong Diyos, ug tumano namo ang iyang mga sugo. Busa ni atong adlaw naghimo si Josue og kasabutan alang sa katawhan sa Israel didto sa Siquem, ug gihatagan niya sila og mga balaod ug mga tulumanon. Ang maong mga sugo gisulat ni Josue diha sa basahon sa mga balaod sa Dios. Unya nagkuha siya dakong bato o gipahimutan kini niya sa ilalom sa kahong tugas didto sa balang dapit sa Ginoo. Giingnan niya ang katawhan sa Israel. Kining batuha atong saksi kay nakadungog man kini sa gisulti sa Ginoo kanato. Kini magpahinumdum kaninyo sa dili gayud pagsupil sa Ginoo. Tapos niini gipapauli ni Josue ang katawhan ngadto sa tagsa-tagsa nila kapanimalay. Unya, namatay ang alagad sa Ginoo nga si Josue nga anak ni Nun. Namatay siya sa panuigon nga 110. Gilubong siya nila didto sa iyang yuta sa Timnath-Serah sa kabungturan sa Ephraim, sa amihanan sa bukid sa Gaas. Ang katawhan sa Israel mialagad sa Ginoo samtang buhi pa si Josue, ug sa dihang patay na siya, mipadayon sila pag-alagad sa Ginoo samtang buhi pa ang mga kadagkuan sa Israel nga nasayad sa tanang gihimo sa Ginoo alang sa Israel. Sa laing bahin, ang mga bukog ni Jose nga gidala sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto, gilubong nila didto sa Siquem. Didto nila kini ilubong sa yuta nga napalit ni Jacob gikan sa mga anak ni Hamor o ang amahan ni Siquem sa kantidad nga 100 kasalapi. Ang maong yuta na panunod sa mga kaliwat ni Jose. Si Eleazar nga anak ni Aaron namatay usab o gilubong nila siya didto sa Gibeah, ang lungsod nga gipuy-an sa iyang anak nga si Pinehas. Kining yutaa nga gihatag ni Eleazar kang Pinehas nahimutang sa kabungturan sa Ephraim.